ang hinumana kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto sa dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man good nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kun hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti nini, milingi siya og iyang nakita sa Jesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus day kadto. Day, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw mo ay nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinoon ang akong igsuon, og akong mga igsuon, og sugili sila, nga muadto ako sa akong amahan, og inyong amahan, sa akong Dios, og inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinunan, nga nakita siya sa Ginoo, o nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, Kristo. Dihay usa ka tawo maigsuon nga naghubog-hubog didto sa usa ka bar. Og pagguwa niya sa bar, kadlaw na. Mao to nga pagguwa niya sa pultahan sa bar, dito siya sa usa ka taas kay puste, na dunay hayag kaing suga, no? Og didto naa siya gipangita, sig pangita. Mao to nga samtang nangita siya dihay usa ka tawo nga niagi, ug siya, bay, unsa may imong gipangita di bay? Isa nga akong yawi lagi bay, nawagtang, nahulog, na akong gipangita ang akong yawi. Ug mao to nga nitabang sig pangita sa yawi maigsuon, no? Sige tagpangita si yawi. Dahil pagkatataod, di na po isa ka tawo nga niagi siya. Unsa yung gipangita bay? Siyang yawi lagi ni ay nawa, man among gipangita. So nitabang po siya og pangita si yawi. Hangtod nga na po at lain ni agi. Kung saan pangita nyo ba'y? Sang yawi lagi, huwag tabang sa pangitag yawi. Huwag pipila ka oras may igsuon, huwag ila makiti ang yawi. Moto ang usa na utana. Din ba din huwag tang imong yawi ba'y? Isa dito sud sa bar. Yang anong diri makatangita? Isa kay hayag man diri. Hubog yun. May igsuon, adunay panultion ang mga tagagana sa West Africa nga in English, no? Ang maong idiomatic expression, he lost his key. Nawagtang ang iyang yawi, no? O kumusulti sila na maigsuon, nagpasabot na nga nabuang na siya, no? Kung may nawagtang ang yawi, nagpasabot na buang na siya, no? Or there's something wrong with the person. Mo ilang panultion maigsuon.
Kung nato kining dad-on sa atong kinabuhi maigsuon, adunay daghang panahon nga sa atong kinabuhi nga mura po tag mawagtangan sa atong yawi. No? Nay panahon nga kita nawagtangan po sa atong yawi maigsuon or naturiring ta usahay. No, usay may naunsa magkaoy naturiring na ka. No? Nay panahon nga anak maigsuon mawagtang ang atong yawi sa atong kinabuhi, no? Mangita ta maigsuon sa atong mawagtang or unsay wa nato sa sayop nga lugar, no? Sama ni atong hubog sa atong istorya. Adto ta mangita maigsuon sa atong ipangita or sa atong kuwang ngadto sa lugar nga dili angay pangitaan, no? Muni atong mahitabo nato maigsuon, no? Si Maria makasabuta nga nganong wa sa kita ni Kristo tungod kay magul-anon magud kay siya maigsuon nga ang tao nga iyang gituhuan nga Dios, ang tao nga nipasaylo kaniya, ang tao nga nidawat kaniya, ang tao nga iyang gi-idolize, no? Ang tao nga nakita niya ang kamaayuhan sa gibuhat, gipatay, no? Ang nindot nga tao, ang maayong tao, gipatay pagyud maison. Di siya kasabot og nagpabilin sang masulubon maigsuon ug mao to nga nangita siya ni Kristo maigsuon didto sa lubnganan ug nakalimot siya nga Ginoo di ay suma sa gipanulti for bisag sa buhi pa to siya nagsulti nga ang anak sa tao sakiton patyon ug sa katulong adlaw maunsa man siya mabanhaw. Kapila gito nagisulti maigsuon, no? Nga mabanhaw. Di siya, wa siya magpabilin nga patay. No? Nabanhaw siya maigsuon. Apan tungod kay si Maria, nagpabilin man siyang kaguol, mutong nangita siya nangita siyang Kristo sa sayop nga lugar. Ngano man, tungod kay nabanhaw ugod ang Ginoo. Ang taong buhi maigsuon, pagitaon ni Dimos minteryo. Ato di ka mangita sa taong buhi sa sementeryo. No? Ang sementeryo ko ito, mga patay, kaya mo man ilang lugar. Diba? Pero usahay, maglibog po taron karong panahon na, upay nahitabo, maigsuon. Ang mga taong buhi, ato na yung makita sa sementeryo. Atong sementeryo sa kanita, naghanang buhi, oy. Dapat may tigbantay sa among balay dito sa Oslo, maigsuon. No? Nga palahubog po kayo. No? Kung mawa na siya, di ba uli magabi eh. So si pangita, o dito din natog sa Nitso Cementerio. Dito natog sa Nitso, no? Ang buhi, dito natog sa Nitso. Nya, ang mga patay noon, napod gibutang sa balay sa mga buhi. No? Daghan kayong mga tao nga magpa-cremate na igsuon sa patay. Ug asa man libutan ang abo, naas balay. Di man na lugar sa mga patay ang balay. Pamanang ang minteryo para na sa mga patay mo ang simbahan mo tigid nga if you cremate the bodies of the dead person, imo ganang ilubong. No, mo ganang itong balay, imo ganang ilubong. Dili ibulans yung balay kay di man na lugar sa mga patay ang balay maigsuon, no? We do something wrong. We look for the dead in the places of the living and look for the living in the place of the dead. No, may ato nahitabo maigsuon. Ug mo nang di kita makakita kay nasayo patagtan-aw, no? Asa ta nangita, sayo pa atong pagpangita maigsuon. Mo na maigsuon nga mo po ni nahitabo usay ka nato, no? Kada bang when problems come our way, when pain and difficulties come our way, when maabot ang pagsubok sa kinabuhi, mawagtangan tagpaglaom maigsuon, and we tend to look for the Lord in the wrong places and along di sa sayop ng mga pamaagi o buluhaton. For example, we look for the Lord when problems come, difficulties come, in alcohol. No? Maghubog ta atong mag-inom tag maayo at kay atong lumsa ng atong problema. Kung nakalimot ang problema, may kaimsawm. No? Sa saan maghubog, di kita mawagtang. No? We look for the Lord, my dear friends, in pleasures, in wealth. No?
sa kwarta in luxury and power. But ang Ginoo maigsuon, nagsulti, nagpainom ka nato nga di nato makitaan si Kristo nining mga lugara, nining mga butanga maigsuon. Tungod kay ang iyang gisulti ka nato nga ang Ginoo nagantos, gisakit, namatay ug nabanhaw, no? Ug montay atong i-announce maigsuon that the Lord has resurrected, nabanhaw siya. Sama unta sa iyang gisulti kang Maria nga ipasulti nga to sa uban, no? Naingon si Kristo kang Maria, Maria, ingna akong mga lakaw ug ina akong maigsuon, no, nga makikita ko nila ngadto sa Galilea, no? He was telling them, tell them nga ayaw kong pangitaas sa lugar sa mga patay adto ko makitaan sa lugar sa mga buhi, no? Unsa maning lugar sa mga buhi maigsuon, mo kining gitawag nila og panalitan ang pag-usab sa kaugalingon o repentance. Kana bitawng nalulungtas sala o mga binuang, di man ta kitas Ginoo, no? Because mga Ginoo, but when we repent from our sins, we find the Lord, no? Unsay nahitabo sa prodigal son, nakita niya maigsuon sa iyang pag-usab sa iyang sayop, pag iyang pagkaagos sa iyang usab, nibalik siya dito sa amahan ug nakita niya ang gugma sa amahan, no? In repentance, we find the Lord in forgiveness. Sa atong pagpasaylo, kalabitong natay gikontrahan, natay gikasukan, no? Maron pa maigsoon kani kunong pagdumot og kasuko, mura kunog asido nga it eats up what holds it. Mukut-kut sa nagkupot niya. Ibutan nimong asido sa usa ka botilya, kut-kuto ng botilya mabuslot. No? Pupuna sa tong kagalingon, maghambit ng kasuko din kalagot, sus, ang atong lawas may kut-kuton. No? Unayon niya maigsuon. But in forgiveness, we find God and we find healing. No? In baptism, no, kausaban, kalabitong mga tao nga naagig baptism of the Holy Spirit, they find God. They find Jesus. No? And so many other ways, especially in virtues. No? O sa atong pagpangita ni Kristo niya maigsuon, labi na sa atong pagbuhat og maayo, atong makita ang kamaayuhan. No? Hope, therefore, is not dealing with what is now only. What is the problems that we encounter? Hope is looking beyond. No? Looking beyond what is now. No? Kung karon na problema ta, kung karon na guol ta, kung karon na balaka ta, kibawta nga diha ni Kristo, atong makabot ang kabanhawan. No? Ugma. Hope is looking beyond. No? Mo po na gibuhat maigsuon ni ipakita ni San Vitalis. No? Kristiyano siya, no? Pero opisyal siya sa gobyerno maigsuon. Ang iya paging gikuyugan ang katong usa ka huwis nga katong usa ka Kristiyano nga si Orsisinus, no? Nga Ravenna nga hukman sa kamatayon. Pero bisan pag kuyaw-kuyaw ang kinabuhi maigsuon, kibaw siya nga ang pag-antos karon wa na ikumingking sa iyang pagbarog sa katinuoran o pagbarog man ni Kristo kay ang ugma naghuwat nga maayo. Mutong wa siya mahadlok si San Vitalis sa pagmaymay sa pagsulti kang Orsisinus nga ayaw kahadlok, barog ay kahadlok sa kamatayon. No? Don't be afraid. No? Be steadfast in your execution because tomorrow is better than today. No? Mag-antos ta, pero ugma naghuwat ka nato nga nindot. No? Munang si Orsisinus ni padayon, ni barog siyang pagkristyano bisan pagsakit ang execution. And even si San Vitalis, wa siya mahadlok og hatag og pagmaymay og pagtabang to encouragement. O gani iya pagigitagag honorable burial si Orsisinus maigsuon. No? And when he was found out to be a Christian, no? Tungod siyang binuhatan o siyang gibuhat pagbarog kang Kristo, siya pod mismo gipatay, gilubong sa yuta maigsuon. No? Even if he was an officer, he was martyred because he saw Christ in the people around him and showed Christ by respecting and defending
is the people, because these people are imahin ni Kristo sa kalibutan. No? Nakita niya nga diha sa kada tao anaa ang Dios. Muna may igsuon nga di unta ta mahadlok, no? Mopakita ni Kristo diha sa tong pagbarog kaniya kay mo na siya mission natong tanan. Si Kristo ningon kang Maria lakaw og isabwag sa kumaigsuon nga ako na banhaw og makikita ko nila sa Galilea, no? If we do our job, if we do our mission, if we stand steadfast for Christ, we could show Christ to others. Day usa ka grupos mga negosyante maigsuon dito sa Makati nga naghimo silang kanang ilang gusto sila maabot sa ilang balay, sa ilang pamilya sa midnight, no, sa New Year. Mutong ilang ipaspasan ang trabaho sa ilang mga year-end reports. O kibaw sila nga ang last train gikan sa LRT train sa Makati padong sa Monumento was 10 o'clock in the evening. So dali sila magsuon paghuman dagan sila sa LRT station. Pagabot na dito ang train gaat gaong-ong. Dagan sila panslag token, dagan sa taas. Apan usa nila nakaigo og usa ka basket nga mansanas nga gibaligya sa usa ka bata, no? Nabungkag natuwad itawon ug nangaligid ang mga mansanas. Wa siya magpakabana itong nakaigo. Nidagan sa taas kay halok malate. Pero samtang naghuwat siya mudagan ang train, nakonsensya in town siya, na nakasa siya. Butong nibalik siya maigsuon, siya ba'y una lang mo, mabalik ko ito kay nakasa ako. Di po kumahimutang. Nibalik siya, o yung gitabangan ang bata, ug maayo kay nibalik siya kay ang bata nga namaliga sa mansanas, buta di nga bata, sigpangita siya mansanas, asam to mansanas, asam maning mansanasa, buta man, sige pangita. Yung gitabangan, dayon may mga bunog, kuha siya kwartas ang pitaka, siya dong day, 2,000 dong, kanang sorry gid kaayo sa kong gibuhatan niya, bayad niya sa mga na bunog na mansanas. Dayon, talikod siya kay mo balik sa train. Ug pagtalikod niya maigsuon ang bata, nitawag niya, Noy, Noy, Noy! Noy! Dingi siya. Sumandong siya, Noy, ikaw ba Noy si Kristo? No? Ikaw ba Noy si Kristo? Nga nakasulti mo itong bata, tungod siyang binuhatan nga maayo. Because when we do the right things, we will show even to the blind nga ang Ginoo na banhaw.